Asta, gutuman naman kayo na Tikboy. Pagpalit na lang na itong kuha Tikboy ikaw. Sudan, kaya ron maka-kaundam, nagtuda kay patik yung gutumag yun. Sap na nga. Oh, ganyan kita ginaik niya. Ulan yung kayo, ako musugoon. Naunsa Ikaw man lang o. butalo yo. Muriklamo pa mahinuungan nga parte na kayong gutumag. Ay, sige rin programo diya. Naunsa ko ka Tikboy. Ikaw isugo. Ako ibabalitan nimo. Sikaran tika noon, bali lang gusok ko dira. Naunsa gud ka intawon. Kapoy kita. Ikapoy. Portoy, maghilom na lang kanya. Ikaw puti boy, maghilom lang ka. Kaya pareha man tayo pangutog. Sige, ikaw na lang palit dito kuhan. Ikaw na lang dito Portoy. Ikaw na lang palit dito. Ay, sige kuhan. Di na lang oy. Bantay mo kaon bitaw na. Bantay bitaw ka. Ay. Naunsa gud ni pakalakaw. Patay mo, baliton tayo sa manok, wala patay hatag. Wala po ka nangayo po. Naunsabi mo na kung nakikwarta niya. Ala, dali ka ikaw lang, ulan Iyo. no. Iyo. Kuhan siya, 150 na ha. Tayo walay sudan mabutan. Walay tarong nga imong pinalit ha. Sige. 150 na. Basig. Nakakay ko na. Sige, pagdali kayo. Pagdali na kayong gutuma. Ay, dali pa lut ko. A few moments later. Asa naman to si Burtoy. Boy, nagisugo. Dito lang ato yung gisugo. Pagkadugay ba? Nah, sako Kung mata ka sugoon to na. Dugay itong mabot sa speed no nga. Mga tulog na lang inuunta ni. Wala naman tayo kaunan ni. Undon di Duka ito. na inuun kayo. Asa ng duha na to. Hala, yan yan boy. Pare. Meanwhile. Oy, barangay. Ano ba nito? Patay ko lagi. Gutom lagi, ganit ng lakaw lagi. Ang gutom lagi. Okay, jadi sudah. Oh, Ay, napapwede sudah sa akin tayo. tangan nun. Kaya, kita, kuasa ako ah. Libre yung 150 bot. Sudah no, kita yang sudah ambil lagi. Salamat ya. Busog gid man ni rumah. Ini 150, ako na ni kuan. 150. Ini ba mo, lagi mo, kasi paliton. Sige, wala ka na ko. Nakasipte, 500. Wala ka. Sige, sige, sige. Sige, sige. Ampeg. Natulog mo. Busog jud guro ni ako na magkantaw ni. Napaka-sige ka ng 50. Kwarta. Tapos napay sudan. Busog ang bata. Atay. Luto. Yo! Ano sa mga sudan dari ko? Atay. Ambot sa papa. Yati na ni Ron. Pagi na kanina. Ihatag na ba ito na kung sudan ka ba? Silan. Mas maayo nga. Ako itong baliyo ng sudan ni parang burto dito. Kaya ito ka ano, bago ba itong lakaw? Ako itong tuon sa. Luto ba ba? Luto. Dapat tuyo. Ha, kaswerte. Ano mo? Patay tulog yun ba yun? Lamig, ikaw busog yung bata ron. Yeah. Ano yun? Tangan mo. A few moments later.
Lamok kayo. Ini ya. Karon. Tulog ko dito ron. Tulog ang lagi. Ang puta ka sa damboy. Naabot mo na yung is. Is. Uy! Patala ba? Patala niya. Naman. Nindot yung damgo. O ba? Naabot ako yung is. Ah, buha nga po. Basta mga bapa ka sa... Basta mga bapa ka ako nito. Pretty boy. Ang mga... Yung mga puti, ano ng... Katulaging, sa US. United Kingdom, Philippines. Bibi. Ang meaning sa iyo is United States of the Philippines. Mao na sila. Aw, na lagi meaning. ako. Mo biyan akong giging mo. Wala ka sa kong damgo. Gidam ko ka. O gidamgo ko. Layo ka kung gidamgo oy. Aga pa riyan ita, gidam ko mo ita. Pero pas layo ko ba? Layo kay naabot tong mall. Daon at mon. Oh, nalaguan. Mata. Paborito pa silang. Pero pas layo ko ba? Layo kay naabot tong mall. Naabot tong mall. Oh, Nalaguan. Ini mo ang kundam ko. oh. Paglakaw na ko sa mall nito. Akong itabunan mo na yung ito. Nasa naman tayo mong gisogo ron. Gutom na kayo. Lah. Asa bitaw to si Burto yung gisugo niya, no? Batay, nakatulog na lang tayo panaabot. Bawa yun tayo. Asa na ito paingon tayo. Animal yun si Burto yun. Animal yun dako. Ngit-ngit na lang. Oh, Oh. Naraman na yun ang Burto yan kag gisugo kag sudan. Ah, namang gisugo na ulit yung sudan ka. Lord, nak na dunggan niya ba? Ahagi mo nabot sinum ko? Ay, ako naabot kog US akong damgo sa pagsigig hulat nimo. Sa imong kadugay nimo. Ikaw, Tikboy. Kaya ka nabot sinum ko? ako naabot ko sa undam ko. Sa mall. Napaabot ko. Kay dugay ka naabot diri. Papalit ko sudan. Gutom na ko. Asa namang sudan ang sugo na mo ron? Gani. Murot daw ka. Ano, lami kayo. Ay, mo. Di ba, ikaw, nabot ka og US. Oh, Ikaw, Tikboy, nabot ka og Mon. oh. Ako nang gurot og kaon kay abi na kog di na mo kauli. Sana yabot. Para magkangati ata. Sana Burtoy. Ayo, kanina nakita mo. Isa man na. Wanto sa ito ko. Eh, agtos ako na. Si Barente mo guno. Ikaw mo na printing. Toyo ni paning bagtoy pre. Pre, nawi toyo ni mo pre ba? Saan, pre? Ito din sudan na ko ni mo nga gihatag pre. Gani. Ay, ito, pre. Naurot mo nagpaano ko, pre. Ito mo kaon pre. Oh. Na. Patay. Nangita si Papa pre. Ay! Naurot din ang kaon yun. Basta lang busuga. Pwede pa yung buso ka. Si Papa pwede pangita. May medok mo. Bago mo nga mo. Ay, tana. Yasan tong yaw kong gihatag ko. Ay, tre, kaon sa nakuha. Mula naman tayo sa sulod. Abi na, dali dito. Pati mong busugan niya. Atay, Yaw, kaon ba yun sa... uli. Iring, Nga, isa. Oh. Ika na pa isa sunod ni Bilay. Kaon sa iring? Kaun sa ini. Oh na. Ay, ikaw kay Bilay. Wapo na nga tayo. Ay. Ay, dati ba ko ngayon. Ay, mo na ba yan? Di ba? Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko?